Gisusi karon sa City Health Department ang Talisay City Central School nga posibleng himuong quarantine facility alang sa mga persons under monitoring kon PUM sa maong dakbayan. Silian Singkuran sa report. Gisuroy sa taga City Health Department uban ang Department of Education ang Talisay City Central School. Unang gisusi sa taga City Health ug DepEd ang karaang mga classroom ug gisunod dayon pagsusi ang mga bagong classroom sa tungaan. Kung naay maduga nga mga PUM unta ba, isa na lang ka place unta nga mabantayan siya og kanang police or ang tanod pwede kay maglisod ba. Rather than ikatag bitaw sila tanan per barangay. Ilang gi-assess ang mga classroom kung haumba nga puy-an alang sa mga persons under monitoring nga ipahilo na unya sa facility. Kanang required good sa Department of Health nga nagi siya CR per classroom niya na siya water supply. So kato mo qualify siya. The rest kani dili kayo. Ilang gisusi kung may igo bang supply sa tubig ang mga classroom ug maayong koneksyon sa kuryente. Posible nga ang bag-ong mga classroom maoy pahilonaan sa mga PUM apan kung magkuwang man mamahimong gamiton usab ang daang mga classroom. Nang lanagi CR niya mayo og water supply no, so dili tanang classroom diri sa atong eskwelahan ang qualified ana. So nami gipang tan-aw yan ay mga guba nga mga connection which is ipa-check na mo sa action agad. If ever mo qualify sila, then ang DepEd mulimpyo mi sa among classroom nga andam para pagamit sa atong syudad. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.